Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. May daotang may tabo nila. Kundi kamutuman sa kung gustong may tabo. Binuang man na imo. Kalisod na may ipabuhat na ako. Ako? Mubuli sa dapit ni Lily. Giilad niya ang akong inahan. Pues, sumpayan nimo ang pag-ilad sa akong inahan. Imposible nga dili siya makailan na ako. Posible na kung ato ginabuhaton. Ang importante karon nga makita kaniya nga nadisgrasya. Unsa? Imo kong piangan? Kung mahimo nga piangan tika, aron lang mo to nga akong inahan nga ikaw si Lily. Ako ginabuhaton. Unsa? Pero, di sa ko ingon niya na ka-brutal nga pagkatao. Okay, ikaw ang akong pahunahunaon. Kung unsaon nimo nga mahimo kang Lily sa pananaw nilang tanan. Pero imo mas lagi patuon na disgrasya si Lily. Mao na nga. Tun-i ang pagkamangingilad sa imong kaluha. Aron mo lampos ka sa pagpatuo sa akong inahan ug sa ubang mga tao sa bahay nga ikaw si Lily. Pag-una-una diya. Aron dito ka tinud unupiang. Oh, hoy! Hoy! Sutoy lang ay. Gibangkong naman yung kinabuhi oy. Saan mo ni nako? Ay, Lily. Grabe naman ni kadako ang problema imong ipasulbad na ako, oy. Karon lang yung ka magkita ta. Bantay lang yung ka na ako iliya ka. Uy, dumi. Saon man ni nako, oy. May nanawag na sa niya. Padool ko gamay, ti. Niid ta. Hello? What's up? Oh. Natultulan na ninyo ang bahay sa mahan ni Lily? Hala, si Papa. Madakpan na nila si Papa. Okay. O sige. Pantay siyag maayo nga di makapalayo. Kung mapalayo man gani siya, sundegin ninyo siya. Ayagin mo palipat. Importante na ako nga makita ninyo ang iyang amahan. Sige, bye. Saan mo ginin mo si Papa? Papa ko may ba? Unsaon na ko ang inyong amahan. Nagsipok pa ning na ko. Kung ikaw lang makaluwas sa imong amahan. Kung mubarog ka, isip Lily sa akong kinabuhi. Lisura na yung may sugo na ako eh. Taga-bukid taon ko no. Di ko artista. Gawas pa. Wala ko mahibaw kung sa pay liniho ka ni Lily karon. Dugay na kung may makita. Lahi na siya karon no. Dugay na may nagkabuwag. Mga bata pag may nagkabuwag. Oo nga. Blanco na gyud ko kung saan na siya. Unsa na siya karon. Mulihok, manulti, o uban pa diha. Oh, magtuon ka? Oh. Unsay? Hoy! Asa ka, oy? Musa ka kastaas? Hoy, unsa may akong tunan, ha? Di ka kasabot? Wa na ko magkakita ni Lily. Usa lagi kabutang sigurado ko nga parehas na mignaong. Pero wa na ko mahibaw unsa yang linihukan. Gawas pa. Hoy! Paminaw! Mga bata pa lain-lain na miglinihukan. Hoy! Nabtubag ay. Nagunsa ka to siya sa taas? Saon maginin ako eh. Wala ka do. Si Papa. Nakitaan na ba nila si Papa? Okay na kining bagong kwarto nga akong nakitaan. Di na ako matultulan din kung ipapangita magid ko sa uyab ni Lily. Si Lily. Hello? Lily? Oh, kumusta naman diha pa? Nakabiyagan sa itong gipuy, ah? Nakabiya na. Di na ko giabangang kwarto. Mayo
Ayaw na gawas-gawas diya, ha? Paglikay nga doon nagkimasagatang tao. Bahala nagdalin mo kaila. Ayaw yung kumpiyansa. Oo. Sus. Ay, sula ng imong gibuhat Lili. Uy. Magtago-tago man yung unta ini. Antos tanggod una pa. Mula ba'y na kinaintanan? Unsaon man lang kung ireklamo gyud ka ni Arnel. Ipapriso ka. Mabito manako ta. Ayaw ka bala ka. To na bitaw sa Dalia uban niya? Na, musamot na gini nga. Maldisyonon ko sa imong inahan. Na. Nanagot na maghiskot paglaing problema pa. Enjoy na lang diha. Enjoy na lang sa bagong gipuyan. Unsaon man ako pag-enjoy, nagtago-tago man taon ko. Ay pagtungits lang ko doon na diha. Ay, asola ini, uy. Nahurot naman na ako limpyo ang mga plato din sa kusina. Wapat ko kakitag paagi. Saan ako pagtuman yung gisugo ni Tawana. Ako? Mubarog nga lilis yung mga kaila. Siyang inahan. Kalisod, anak. Hoy, may kimibalik ka. Ako ba, no? Paminaw, ako ba? Gilisdan ko si may pabuhat na ako ay. Nagdalagi kag laptop. Sabi na kong taga-bukid gid ka. Kailan lagi kag laptop lagi. Grabe sa ni mo, oy. Taga-bukid ko. Pero naka-eskwela sa taon ko, no? Okay. Tanawa na. Ton A ang lihok sa imong kaluha. Video? Oh, video na. Naa diha ang video ni Lily sa tanang party nga iyang gitambungan. Oh? Ton A kunon sa iyang lihok diha. Ang iyang manirisim ay ang tinagdan sa kuinahan. Ang tanan niyang lihok at ubangan sa ubang tao ang sunda. O sige na, i-play na na. Huh? O nga nung natungok man ka diha? Oh, naunsa ka? Di makakasuhito sa lihok sa imong kaluha, kaya nagkalagyo mo. O naa na diha. Naa sa video ang tanan niyang kiat. Okay? Sunda na. Unsa man ka? Ah, so di ka kamaong mo play o video, ha? Ikaw kamausad, oy. Oh, Tuplo ko naman guna, oh. Play, oh. narom din ha? Daghan sa laptop ug tagiyan sa tindahan nga akong gitrabahuan, oy. Tulog ko to kabuok, muli-lisad ko. Isang taon ko sobra na lang yung ignorante. O lagi. O sige, sige na. I-play na na. Ug sunda ang tanan niyang lihok, okay? Labaw na gyud ang iyang sininaan. Ha? Kaya, ako na replay, bi. Nawa. Wow! Ay, hala, Nindot sa beach. nasa sa beach. Love, dali na pa. Eh. Baligo na ta. Noon sa madas lili, oy. Dagat, oh. Muna may pasunod ako, mahapit naman lang na maghubo siya. Baligo na ta. Ton gyud ang tanan niyang lihok. Ha? Dali na mo, oy. Lahi naman kayo na si Lili, oy. Sa unang lili sa isla. Ako. Lahi na gid kayo siya. Wow! Naduta ni mga ulan nga atong gipalit, uy. Humo kaayo, oh. Lamigakson. Inantabitaw ka nga daghan sa ang baligya di sa lungsod. Hindot sa ang atong napili nga po nga higdanan. Baga kayo. O di na gyud magsakit ang imong buko-buko sa sawg. Mao gyud. Nindot pa sa din inyong lungsod, no? Dagham sa ding dagkong tindahan din, he? Haitik na ba ang panahon ron? O dali ra kayo magkaabot din sa bukid ang mga usod sa syudad. Dali na. Mamalit ang konsumo. Lahi gining doon na tayo kwarta kay sawa unsa no? Mao gyud. Dali. Ato ta titong napita, oh. Katong dakong tindahan sa unahan. Mamalit sa tagamit. Mayo pa. Aron ato matan-aw kung unsa pay kuwang sa bay. Ay! Mahimo ba yung kong gasahan na? Loving mo kayo silang duha. Narakid. Oh, tanawa. Nindot kay kang alsahon kay humot kay ka. Sus, samo ka ni tanawon. Pagngon ko ni Bi. Sus, bisag unsaon ako tanaw.
Mura dili gid na ako masunod si Lily. Grabe kay siya mga sinina, oy. Mugbo man kaayo. Unya, kita na hapit ang dughan. Naunsa naman taon ni siya, oy. Sus, gusto na gid kayo siyang mga porma. Nausap na gid maayo si Lily. O, saan naman? Ready ka na? Ready sa unsa ba? Nga mo puli sa dapit sa imong kalawa. Ni Lily. Dili! Ano sa dili? Di ko kahimos pagpuli sa dapit ni Lily. Sobra na sad kay siya, oy. Di gid ako masunod. Di ko kahimo. Lahi ra gid ming duha. Parihas mong naong. Busa kinahanglan masunod ni mo siya. Pero, di lagi na ako masunod yung sininaan. Kung unsa iyang sininaan diha, kinahanglan sundo nimo. Sa musugot kag sa dili, ikaw na si Lily. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!